Pimurkan sutawa disintai na iyan, na pimurkan sutawa disintai ama iyan. Basta di ka disintai na ka, na usia maka na kumurka nga wallah. Why? Namamanutulan tanong buku mapada tutulan insyaallah. Saka tawa mama punay haji. Miyaka 10 agu 5 ragu na dinyan di ka pipiki na iyan. Sina iyan na miya paralyze. Tigil yan nakapunay haji iyan. Tigil na piya ko nga tigil di kiniugan na punay haji ako dun. Pagan tano na natom yan ikudagyan ko tamama na mararat aginoy na yan at tigil na yan ay noo kamur ka anakan sa kabu. Gito na miya ka 10 agu 5 ragu. Na dinyan di servisyon sina iyan. Pakaganta na kay kumisampay. Sininyaw laula si saya manan yan. Nanana ingin mga Arab. Kaya kumisampay si kumas gitu nabi. Kuboto ang utapagan niya mas gitu nabi. Kaya kumisampay si kumas gitu nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Na ada mambu ay incident amyan ko. Si sagyang utauras. Na pakaganta no kay sini kumiyangaw natutulan. Pakaganta no na rumiyukit sa masjid. Na kay kumukit sa masjid na gukut daw mga yamanan yan. Na mga motawa, mga pulis. Na miyaw mayroon siya kito disumbo yang sa sunat. Kami sunat terus sa utamas gitu. Tigiran kenaki kakates kanya na mamati na disusuna sunat. Wira na kito yung disumbo sa sunat na no kay ni. Wira na kay pamotuli sa 5, pamotuli sa 6. Napulalis sa mga tao. Layo ang kaya takaw. Kaya doon sa 5 katakaw. Kaya doon sa ikatakaw. Una na kay makari ito siya. Pagningur kano na yan yung pulalis na ileni wang kaya sa pulau guli maragu na kaya pipi yang kinaya nagibu kaya supakan yan na kaya murka niyan. Allahu Akbar. Sisagyan ko tamya katitina di raun di kipuridin na nasa katawa mama miya kakilalaon. Tepat niwa kaya na nakaibut kapusak siya na nakanabuha ko siya kaya na. Miya kapiya-piya na ni kapulok-ulok siya. Wira na kay may tapade. Na inisyo niya, nino kayo ni mapulaw lang, tigilak nakapnay hadyo kan, ado makay din siya inakan. Tigina man to, tigina, panglingkur ka. Ang bulingan na kung kasawalay. Kamaya may bud nakapatay si inakulay. Nakiamur ka na kunwala sa dunia, nakimur ka na unyam sa alungan na mori. Nagwira na king guganan, bulingan sa walay. Pero kaya tangka-tangka na, disyoka sinayan ka disyoka ratul maut. Na dirun di mamang ni sarila, pupakadulaw na dibito ya karuguyan. Inakulay na prilay akong ka, ilang adun na tigin sumur ka kakiamur ka na akong ka. Prilay akong ka din na taman sa rugu sirad din. Ayaman na niya na kinuha numan nakalamot sa napas. Sagyang ko tadi na di ka prilay na, miya ka prilay sirad. Bidayo. Saka bagi buat ya supaka kinaka. Adna miya to unam ranawat tian anian sa 5 sina iyan. Adna miya to unam ranawat tian anian sa 5 siya maiyan. Adna miya to unam ranawa kiulungyan siya maiyan. Adna miya to unam ranawa riyantayan niya siya maiyan. Allahu Akbar. Ino to nakaratayan ni kaplok-loks. Naibot na kadingan mabaw. Apang bawbuan ko surga gupong amaratay kaplok-loks. Nah, pitero man yung mga sahaba. Tara ka dua walidaini yudayyaqul aisu ala alwalad. So kibagakan. Kung kipang ni nakakumbulano ko ska na pagkasabapan saya mana niyan na kasimpit ako yaguyag sa kaya dunia. Ilan yun din. Lang wana tao. Ligito, ubo na nipupumang na siya mayan, kami akapupubri sa nga dunia. Kaya akapupubri, kasagyan ko ta hadith, kami aliron, o pamakugin na nating Rasulullah, na didin makatam sa fakr, abada, didin makatam sa kapupubri sa nga dunia, sa din sa pakataman, si tao, ang mapikapulok-loks. Saan sa tao, akabaya yan na makatamok sa nga dunia, na umanaki di sumbayang, napupumang niyan si Wallahu Ta'ala, apakasulun Wallahu Ta'ala sa surga sina, yan, nausiya mayan. Ya Allah, ya Bu, akhirnya pangraring na kanina kan na dia kan kabalasan ya Allah. Ya Allah, panglingkur ka, pakasulda nga mamu sa surga ya Allah. Ino mo na ko to panganin na isurat to malaikat apakatamok mo sa nga dunia. Anna bo pak ni man LT Parbi, direktor si sa Cagayan. Mga kilala ta bayang. Si aka pamilya guru, mga lulot si kay madam. Atau niyo, miya simak nga miya kabuling ako kiran na ibut kan dun di ka pa kumanian. Na dun yan dumala pasubon yan di ka pa ngarkisi na yan. Diwa ka nagiyo kaya mga naitamo ko na mga pipinga puluk-uluk. Nataman ako mga matayan na miya mangiringon na uman mama ko mapun sa eskwilaan. An na miya adiru ni magupisi na engineering. An na yaman na niya natur ni ron. Miya ka puro-puro kabeto. BIR. Nagi na miya ko man adira ni pangar ka na kisya kita
LT Parbi regional director. Imanto nakapapantag na regional director si saya mana na kayang bula-bula. Kaguyan. Atay di rumah tao. Na aya sekreto niyan sa kaya pakata mo kaya nakiya ko niya na mapia. Na miya kapia-pi kapulok-lok. Dito na pupukawatan. Sa katawa mama, si kumiyang ako namasa, aya bu kaya dato yan na mapi kapulok-lok. Mapi kapulok-lok. So Imam Syafi'i aya kaya ko niya na mapia na mapi kapulok-lok. So Abdurrahman As-Sudais, ino miyang buluya imam si Samak, kataman imam to nakapapantag na imam. Kataon niyo, kapya niya ni kapulok-lok. Na din turugon o di makalalangas na tama sa kapturugon na lumalangas na yung mamudiro ni misinta iyan, ina iyan. No, kiyang guna ang kakiyo mga tao. Na teri mo Allah susinta ina iyan, nakatanay man to kapapantagan na imam si Samak Katul Mukarrama. Ay man ni mga dugda gupun ra kasi tay na ka na kiya bubang ka sa umur. Dikat na ki maka na umur ka. Ano yung tanong mo? Suwaya man na nakarataw kapulok-lok sa miyado ng ladalin. Nah, Pitro manaya Abu Bakar bin Abi bin Maryam. At tingin na miya tiyak na tingin sa Taurat, sad sa tao. At yan sa lima siya maiyan o di na sina yan. Na miya pa kaya bunuon. Sa kapag importantiran ko kapulok-lok. Pitro kab. Inna Allah la yaj'ala halaka al-abd idha kana aqan liwalidayhi la yaj'ala lahu al-'adab wa inna Allah la yazidu fi 'umri al-'abd idha kana barran liyazidu barran wa khairan. Mata na tigman ay kaab. Aswallah nabi luin yan. Aya pada kapagkabin na sa urip niyan. Nasabab ko karata yan ni kapulok-lokos. Nayamambu. Akap kasiksaon sa alungan na mori nasabab ko karata yan ni kapulok-lokos. Nayamambu akak kabuloy niyan. Amal do yumor na umapay kapulok-lokos. Nayamambu akak kukunin na mapya si sangay dunia na umapay kapulok-lokos. Allahu Akbar. Nakadadag la eh. Piray lambon sa manan. Nanat. Ito na, miya kakuha nga nun ko kape kapulok-loks. Miya kayo nga nun. Buat ano bala, ko karate kapulok-loks. Nabulan tanong sa karate kapulok-loks. Ito na ibula siyan mambu. Diya nga iya karate kapulok-loks. O kukulwali din, maratay sa atan kulok siyan. Na panuratan niyo bu, ay pagisirar ka nubu. Diya nga iya karatay sa atan ko kapulok-loks na miya kadagdagan mabubula siyan sa kaya dunia. Pagampaganay abalas yan sa kaya dunia na natakabbalus sala diterima Allah susambuyang yan. Si tawa maratay ka pelok-lokos. Pitro Abu Bakar Siddiq man nadara ila abawayhi nadara maqat. Katay makat. Yung takabura maktan indallah maktan. Makat. Saan sa tawa ilay niyan siya maiyan. Sararangit. Kaya penuh, so maboy na, ya kailay sararang ito maboy na, kapanilag. Sa dun sa boya, silag niyan sina iyan. Wahuma, balima lahu. Sa kanyan, namiyalalim yan sira na duwa. Lam yakbalullahu lahu salah. Na dintariman wala susambuyang yan. Sa dun sa tao, asilag niyan. Ilay niyan sararangit, sumbol alok siyan. Dibuak kailay niyan sararangit. Miyaguan, anta kami inilay niya sararang ito. Nadintariman wala susambuyang yan, uli dinumpang ni narila ko ay manambalalok siya. Katero Abu Bakar Siddiq, atay purati anak, saka so Abu Bakar. Sabun naman kayong ano ay parati ang tanong sa Abu Bakar. Aso tutulan yan, namiyakaran ni sa hadith, o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pitero Rasulullah, kulul muslimina yaruni yaumal qiyamah illa aqul walidain wa syaribul khamr wa man sami'a ismi wa lam yusalla alayhi. Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alawan umatak na palayakud na kilay sa alungan na mauri. Palayakud na tigo Rasulullah kilay sa alungan na mauri. Sulangan na umat Nabi sallallahu alaihi wasallam na palayan yan dun kilala. Palayan yan dun kilay. Nayabu din yan ng kilay na giyang kaya patakataw ang mga tao. Paganaron, akol walidain, sadin sa maratay sa atan kuluksyan na din kilaw Rasulullah. Lindug waya manan yan na mamalaikat. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Ibang bersirano mga malaikat, siku mga kanarakan wallah. Asiran, na sinpan, mga sinap. Magagrupo-grupo siran. Maka kategori siran. O kabaya iyo, adin yun dun masurong. So Rasulullah sa alungan na mauri. Na nadini
Rata-rata ini sulok siya. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ako nakatay diyan. Baluto na isang ito. Ay ako nakagawa po Rasulullah na ini siya o isa ko mga sahaba. Di ako pagkalipat na Mu'adh ibn Jabal. Ya Rasulullah, tay gua po ano ko Yusuf. Benar ano miya kayo nagwa po so Yusuf po. Kata niya so Rasulullah kagwa po niyan. Ay kagwa po niyan. Natingin na sulat tingin so Yusuf at tingin na yakit tingin na kagwa po niyan na lagi na tingin na gulat na kan asal. Ugay na tingin na sakna tingin na kagwa po ka na kalmina lagi na tingin o temos. Pasalanan. Kata niya yung bida no temos sagut. Mamis. So mamis napakasmo. So temos na namananat si Chiriap kung siku kaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siku kaitu yan na. Miada so ibil-ibil. O Halimatus Sa'diyah. Si Sakapuro na Makkah. Agito so kaputuyo miran. Miya kayo sa isama kaliyo ko ide diyan na namragun. Ikadua kaya pa kaliyo niyan so kaya bubudugan yan. Siku ya mana na ina no bili-biliran. Ato niyo kay kumakada po sa kalasan ay nilalis yan. Kadedong ano daw na mga tarabusaw sa kalasan. Sadun. Sa sumaya butrak ano. O ina ano mga kambing kami na liyo niya ni Mantud. Pero ano na miya kaliwag yung kaya mga tarabusaw sa kalasan na kakakanganiran sa ligag yung uta ina na kambing o Halimatus Sa'diyah susun ng mga kambingiran. Inibita diyan na inisyo no Rasulullah ka Nabi. Inainog yung kaya tutulan. Si Rahikul Maktum yakini Ibn Mansur. Asa na di ko punutog sa kanabah hadith. Sige Ibn Mansur na ilan ron. Salakaw surki Abdurrahman al-Mubarak Kapuri. Si Ishaq, narbiyalo niyang panagyang katutulan. Si ko kay to Rasulullah. Na kaya ko yung betadian na ini bitira niya nagyang ko tayo manan yan na tarabusaw. Di matatandu, ato na aso, pax, o wolf, anto nasan. Kumiyakalan mama. Di nga to. Ini bitira yan nakasabog sa kanyan na nabi. Tingnan ini penggulaw la. Tingnan mga tarabusaw sa kalasan. Kemuk kami siya sa kalasan. Namiya kay si Sami sa kamaylay. Namiya katlo ka pa yun na dami sa kamaylay. Ninay pangadol yami sa ka. Pimiting nga nami ayasu nami na ayamit. Aya ka kilometer ka nakuha nami so ina no bili-bili niyo kapaliw ka. Imato tingin na luminiw ka na ibuta tingin kagibo ka po kilometer ka. Na lagi di kami tatangkungan sa langit sa kapapakapipigin nami. Kakato nami si kukurya na kanak nabi ka. Miya ka gugupo po amiyang buwi ka no sunabi. Saan sa tao din yan mailay sunabi sallallahu alaihi wasallam sa alungan na mori na duon yan doon. Now kabaya iyo mailay niyo sunabi sallallahu alaihi wasallam na panaman na marin niyo ikapipi niyo kung bulalok siyo sa dino sirang pupugatoy. Ikadua, jazaun nar ay balas ukaratay kapulok-lokos na naraka. Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko hadith yan. Kun barran waqsir alal jannah. Mabalik ano mapika plok-lokos kang ano makaranisi ko surga. Wa in kunta akan paksir ala nar. Na upmano ya betadiyo na marata kanu sa atang kumaloksyo na marani kadun babuko naraka. Di buo ka putay niyo na ipuka naraka kayo. Ay buo latiyo. Kunaraka nakapatay. Gupung ka matay. Amarata kay kaplok-lokos. Na ibut sa kapuro Allah ka diri tsugan pagjab sa naraka. Ikapat abulas yan. La yashimmu rihul jannah. Dinian din nagkabaw pang bobo no surga. Ay na apya so pang bobo no surga na dinian kabaw. Seta maratay ka pelok-lokos. Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sisa surga ay sisa surga. Siku hadis yan. Bi kalamilahu iyyakum wa uququl walidain. Panang gilay niyo dan ubon niyo yang mana na kaprat-ratay sumalok siyo. Pa inna rihal jannata tujadu min masiratin alfi amin. Kay mata natigin. Aswat tigin so pangbubuan o surga natigin akalayat takabugrian ikapangbubuan. Na so ilalagun na sanggibu ragun. Sanggibu ragun na ilalagun na pakiraw to nagyang kutay manan yan na pangbubuan o surga. Wala yajiduha akon na dinnanan. Kubaw o tao maratay kapulok-lukos kapagawat-awatan sigo surga. Wala kati rahim na gusto yaman na mapasang ikatulak sa lulutian. Na hindi puduk ba na kisikwad. Doon niya mapasang ikapanulak. Sa kabuti ginitaw. Kaya sukaran na. Nah, kunapan. Wala sekon zan nagusiluks. Miyanok sa maratay sa atan. Wala jarin izarahu kuyala. Nagusutaw, ayaw buwak yung bangalayan sa mga bangala.
Ang mga pipian, aniyan may pagambu. Berarti wala burong ni gira GS. GS Pro.